One year ago, nagadesisyon jud ko nga usbo na akong kinabuhi na maglipay-lipay, magpuyong malinawon ug kinabuhing ganahan akong mahitabo. Laag, kwarta ug ang pagama sa akong content sa akong vlog. Nakalantaw ko sa video ni Miko Chitangko ug yate maka-inspire. So, nanawag ko sa akong mga amigo para tabangan ko. Ni-search ko sa Google, nipalit ko mga kamera, drones ug gimbal ug tudloan ako sa self nga magamag makabuang nga content